Unsa man ang pinaka the best nga gift nga atong ma-receive sa Christmas? Sa mga material ba nga butang? Sa mga butang ba nga atong nakita? Sa mga butang ba nga atong nadawat niini nga Pasko? Igsuon, ang pinaka the best nga gift nga atong na-receive mao nga naabot si Jesus sa atong kinabuhi. Natao si Jesus aron mahimo kita nga matarong. Natao si Jesus aron pagluwas kanato. Mao kana ang pinaka the best nga gift nga atong na-receive panahon sa Christmas igsuon. Wala sa mga butang atong nakita, wala sa mga butang atong na-receive, kundili mao kanang na-receive nato si Jesus sa atong tibuok nga kinabuhi. Maong sa kanunay atong puy-an, magkinabuhi kita nga dunay Kristo sa atong tibuok nga kinabuhi. Sa matag adlaw atong ikinabuhi si Kristo. Tungod kay mao kana ang pinaka the best nga gift nga gihatag sa Dios kanato. Nag-ingon sa Galatia 4 versikulo 4, apan sa pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Gipanganak sa tawhanong inahan ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod. Mao kini ang pinaka the best nga gift nga gihatag sa Dios kanato igsuon. Iyahang gipadala ang iyang anak, iyahang gipakatawo ang iyang anak aron adunay kasiguruhan ang atong kinabuhi ug ang atong kinabuhi mahimong matarong niini nga kalibutan. Pinaagi ni Jesus, pinaagi sa iyang anak nga iyang gipadala, iyang gipakatawo aron pagbag-o ug paghimo kanato nga matarong. Nag-ingon sa Galatia 4 versikulo 5, aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Mao kana ang purpose ni Lord igsuon nga iyang gipadala ang iyang anak dinhi sa kalibutan aron sa pagluwas kanato ug aron paghimo kanato nga matarong ug aron mahimo kita nga iyang mga anak. Maong sa kanunay igsuon, ato gayud nga pasalamatan ang Dios tungod sa iyang kaayo, tungod sa kadako sa iyang gugma kanato, tungod sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Iyang gipadala ang iyang anak aron mahimo usab kita nga iyang mga anak. Pinaagi ni Jesus, pinaagi sa iyang anak nga iyang gipadala. Mao kana ang pinaka the best nga gift nga atong ma-receive sa Christmas. Dili sa mga butang sa kalibutan, kundi si Jesus nga gipadala sa Dios nga atong na-receive. Maong sa kanunay ato gayong puy-an ug magkinabuhi kita nga adunay Kristo sa atong kinabuhi. Sa atong tibuok kinabuhi igsuon, ato gayong ipatigbabaw ang atong gugma diha sa Dios, diha ni Kristo. Tungod kay pinaagi ni Kristo, nahimo kita nga matarong ug nahimo kitang tanan nga mga anak sa Dios. Amen. God bless sa tanan.